So kamong duha nga artista paminaw magtarong nako ha. Kay kaning atong movie nga gamon karon pang K-drama kung sa millennials pa. Kay ang K-drama mo sikat kayong lantawon sa Netflix. So mo na itong buhaton karon. Dayon ka ng gamay nga baka ato nang edito nimo og tupa. Oh. Ranger, mo na to nag Ranger. Kay kan sila may tig-edit, kay gikan man ni sila gawas dito na sila ga eskwela. So kamao na sila mo puti-kuti nag-edit. Imo na to nag Ranger. Dayon akong paeditan nila na og sungay kanang nanalingsing tulok andana. E di na nato ipahalay ng panty ni Santa Claus. Direk, correction lang. Laki ba guro na sa Santa Claus? Ay dili na laki si Santa Claus. Sa ngalan pa lang daan, Santa Claus. Ug nalaki pa na, Santo Claus. So karon mga artista, ako ipailaila ninyo ang atong makauban. So kani sila gikan pa ni sila og gawas. Ang ato ang demonstrator stuntman. Ako di ay si Dario Calyaw. Gikan ko sa Japan. Trainer ko og ninja. Apan sa akong paglupad, tugpa ko dito sa hardware akong nakawatan na may daghang lansang. Pagkatunog na og numero 4, manang uli ko dire kay kapatambal ko titanos. Thank you. Yung atong next, ang ato ang BFX artist mo editor ato sa video. Ako tuod si Rodel, gikan kog England, nakagraduate ko dito og kaning kukire. Kaluoy sa Dios kanang akong mga niluto dito puro silaw, akong gi-edit nga naluto. Moutong nabagsa ko kay sakpan ko ng maestro nga gi-edit na ako tong mga hilaw. Moutong ni uli ko diri sa Pilipinas galuto kog utro pan bisaya. Dati sunod. Kisa man eh? Ay, kuan ko direk, tiglantor ako ano yung gibuhat. Og may naron og tiglantaw ra ka na mong gibuhat karon. Mga hilom ra ka dira ha, paglantaw ra. Kay og nyag ma-record imong tingog, lain kayo mong movie. Sige, start na ta. So unsay buhaton namo aneron direct? Good question. So, inyong buhaton karon i-demonstrate aning stuntman o kaning BFX artist na to. So, lantawa lang ninyo usay lang buhaton yung sinaha. Very good, demonstrator. So, nakuha ninyo mga artista? Yes, direct. Okay, very good. Sige, kamo na. Rolling na ta, rolling. Lights. Camera. 4, 3, 2, 1. Action. Cut. Maman to. Dapat kausang bira anang laki saan daigdayin ka babaye. Gatlon ka. Sorry direct. Again, take to. Cut! Kani bang lalaki ba? Hoy, ikaw lalaki. Ikaw lalaki, dapat naakay saktong kusog kay murakag bad boy aning salidaa. Kung sa manay mong lihok na ingo Ay, dapat na bad boy ko ani direct. Yes, dapat bad boy ka para atong salida ma-reach ang climax. So, take 3 ta. Lights, camera, 3, 2, 1, action. Hoy, Kat! Ikaw lalaki ba? Saan ko nang gibuhat ni mo? No, nakabantay mo? Oh, klaro kay direct. Nasubraan ra iyang pagka-bad boy. Nasubraan ra daw imong pagka-bad boy. Mura kang na drug addict. Narited SPG man tani kadugayan lakawa. Ay, sorry direct. Okay ra. Sige. Break sa tag 20 minutes kay kinahanglan mo og preparation. Yeah, break sa ta. Ay, direk, magpaway pa mo? Pwede mangulam man ang kamera? Mangulam sa kamera. Asa ni mo dalon? Kabalong wala pa minhuman are. Ay, hana ako direk. Og mahana ra. Ay, okay. Ang Panamox Couplet adunay pinakamataas nga content sa amoxicillin, tylosin ug paracetamol nga maayo ug epektibo alang sa ubo, slip-on, diarrhea ug hilanat. Ug paspas makapaayo sa samad sa inyong manok panabong. Ang Panamox Couplet mapalit sa tanang Agribit store sa inyong lugar. Okay na ka. Okay kay direk. Salamat kayo. Very satisfied. So kung mamauron kami na pod.
So pamalit mo og Panamox couplet kay mura mo og mga sabungirog na wong. Sige, balik ta sa ato ang movie. So, kabaw mga artista, kabalo na mo ko sa buhaton kay nag-break na ta. So karon, mag-start na ta. So, lights, camera, 3, 2, 1, action! Cut! In fairness, nindot na siya lang taon pero kulag puwersa sa laki. Murag walay kaon ng laki. Dugang puwersa dong karang impact ba? Ay, impact? Sige, direct. Okay. Take 99. Rolling. Lights. Camera. 4, 3, 2, 1. Action. 구름에 빛이 내려지고 창가에 요란히 내리는 네 목소리만큼 시리 Hala, napusa ng ulo. Madala pa rin mo nag-edit? Nah, di na juno na direct. Kunan, like share laman ta magahimog movie. Cancel sa ni Ron, tala, manguli ta. Maangin ta na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kana mo salingsing na mo. Makauban ka ron. Lagay ko, hit man. Baboy, 50% ka. Ha? Usgan, inamba na yung mga asawa niya. Kay bad boy mo ulit. Sobrang Pigsut yun, ang utok. Ano yung gawa siya?